Ang Ginoo kanunay jud nagapahinumdum kanato nga magkinabuhi jud ang matarong tungod kay dili na siya magpakamatay pag-usab. Kaisa ra siya magpakamatay tungod kay tuwa na siya didto sa gingharian sa langit, nagpuyo dili na siya manaog diri aron magpakamatay kanato. Subusa nagsigi siya pahimangno nga magkinabuhi nga matarong gayod aron dili mo itambog sa linaw nga kalayo. Nag-ingon diri sa 1 Peter 3 verse 18, kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. O gipatay siya, murag tao lang siya ba nga dili siya Dios. Wala mahibali sa uban nga Dios dai siya tungod kay gilukatan niya sa atong mga sala. So dili na to mausab. So kinahanglan magkinabuhi tang matarong, dawato nato siya ingon nga atong bugtong og personal nga manduluwas sa atong kinabuhi ug mga tagpasaylo ug tuuhan nato nga gipasaylo na taniya.